Cebu City Mayoralty aspirant Yogi Ruiz mipasaka og kaso batok ni Mayor Raymond Alvin Garcia sa Visayas Ombudsman. May kalambigitan kini sa pagpabarog sa mga lamppost o streetlights gikan sa P. del Rosario hangtod na sa Osmeña Boulevard nga kabahin sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT project. Naghatag matud pa kini og kakuyaw sa mga motorista ug sa mga pedestrian nga mga agi sa dapit. Hinuon gipang ibot na ang naasoy mga lamppost apan aduna pa kunoy nagpabilin nga mga debris ug ang mga kabahin sa poste nga nagpabiling peligro ngadto sa mga tawo nga moagi. Subay niini misang-at si Ruiz og kasong grave misconduct ug serious neglect of duty ug kalapasan sa Graft and Corrupt Practices Act sa pasangil niini nga mipabor kini sa BRT project. Samtang gipadayag ni Mayor Garcia nga wala pa siya kadawat og kopya sa reklamo apan matud niini nga adunay katungod si bisan kinsa nga musang-at og reklamo. Di ni pwede nga naay mga panggitabo nga mga inang ni nga ato na lang pasadahan, ato na lang ipamasin nga mainta sunod tuig. Wala na may tabo, dili na pwede. We should be asking more from our leaders and our leaders should be doing more para sa ato ang katawan. I have not received any complaint, so I cannot make any comment on what the case is all about, etc., etc., etc.